Pagpabalhin o assignments sa mga Comelec officials, normal labi na. Nining naghingat nga eleksyon. Kini ang pagpasabot sa labaw sa Comelec Mandaue City. Samtang midasig sila sa mga buot pang magparehistro kay sa inapos sa Setyembre na lang ang deadline. Ano ang report ni Nico Serino? Normal ra og naanda na sa Comelec ang reshuffling kung hapit na ang eleksyon. Kini ang gipasabot sa Mandaue City Election Officer kay sila mismo isip mga labaw sa opisina, ma-revamp man sa pipila ka buwan sa di pa ang piniliay. Appeal na siya sa mandato nga anywhere pwede ka mag-shop. Usahay sa start sa election period or mga 2 months into the election period para at the same time nasad kay higayon o kanang panahon sa pagpreparar sa bag-o nimong nga lugar nga balhinan. Sa migawas nga taho, gingong usa ang Comelec sa mga opisina sa Mandaue nga posibleng mahulipan og opisyal. Samtang nagpadayon gihapon ang registration alang sa eleksyon 2025. Matod sa Comelec Mandaue, sukad na sugdan ang pagpangrehistro, moabot sa 12,000 na ka mga botante ang ilang naakomodar. Apan subay niini, niadtong Abril moabot sab sa 20,000 ka mga botante ang na-delist o natangtang sa listahan human wala makabutar sa duha ka katapusang eleksyon. Miawhag ang opisyal sa mga magparehistro nga dili magpaabot sa deadline karong Setyembre 30. Nag-request na ta diri sa local government nato nga sa sports complex ta tibuok buwan sa September. Para dako ang lugar, dili magdasok ang mga tao. But we really hope nga di pud sila motunong lang yun ana. Right now ongoing magud atong rehistro. Nico Sereno, Balitang Bisdak.